the Lord tonight, we are going to continue, mga igsoon sa ang uh, people in the New Testament. And we will talk about Herod Agrippa II. Herod Agrippa II, mga igsoon Sa tanag Herod, Monisha medyo wala kayo issue kabahin sa paglutos sa mga disciples. wala kay wala kay makita diri sa Bible igsoon nga na siya gipunggutag liog na siya gipreso in fact uh, nahimo siya uh, blessing unta kang apostol Paul so blessing unta maluwas unta siya <laughs> pero almost raman almost almost niyang natabangan si Paul almost sad Naluas So this is the Herod the Almost mga Let's all stand Our gracious heavenly Father thank you Lord for this evening thank you for giving us this opportunity Lord another person in the New Testament please bless us with your wisdom help me Lord sa pagtudlo sa imong mga katawhan nga masabtan Lord ang history sa pagkatao ni Herod Agrippa the second, and I pray, Lord, that we could get some principles na amosat nga ah, mahimong gabayan sa mukinabuhit, Lord. Kung unsa man ang angay namo katunon tonight, please uh, teach us and please use me, Lord. Empower me tonight for Your glory, in Jesus' name, Amen. You may take your seat, please. Now the synopsis of uh, Herod Agrippa the second mga kaisunan na nama sa screen. Herod Agrippa II was only 17 when his father, Herod Agrippa the I, died. So, bata kayo siya nga natugyanan sa responsibilidad. And he needs somebody's help. He was in Rome at the time and was favored by Emperor Claudius. Claudius kept Agrippa II in Rome for a few more years and then made him tetrarch of the Syrian kingdom called Kalkis, and gave him responsibility to supervise the temple in Jerusalem. So kung imo tanawin, mga kaigsoonan na himo usan ni siya ang prince, na himo usan ni siyang mura gobernador mga igsoon sa lugar, unya uh, gitagaan siya og responsibilidad of all things na hatag sa iya ang temple. So kung ato sabton mga igsoon na ano siya ay kanang idea unsa maning temple no unya maka dugog siya og pulong sa Ginoo kay mo may hisgutan diha sa temple O, oh, so siya mo gipa pa manage siya mo gipa bantay, siya mo gi pa kanang gi supervise mga igsoon ni Claudius and wala nagdugay Herod Agrippa II eventually gave up the territory of Chalcis but was granted the title of king and given more territory, including all that had been ruled by Herod Philip Nero, later added to his territory. So, hasta ang kang Nero na puno sa iya mga egzon, including some of Galilee. Now, Herod Agrippa II lived with Bernice. Kinsa man si Bernice? Maunis siya ang igsuo niya. Oh, unya weird kaya ini pamilya mga kaigsuonan atong ato ipadayon ang ang history. So, nagpuyo siya uban ni Bernice who was uh, herself in the Herodian line being a daughter of Herod Agrippa the first Igsuon sila. She had been married to her uncle Herod polio of Calchis, not mentioned in the scripture, but after his death, moved in with her brother, Agrippa II. Unsa may reason sa ilang pag-ipon in an incestuous relationship. Incest, mga kaisunan. Nahimo siyang murag asawa. Di ba sila pwede maminyo? What a wicked family. Ang iyang lolo gipatay iyang papa unya ang iyang igsuon naminyo sa iyang angkol unya pagka pagka sa ang isuon siya na pod. na unsa na ni sila. No? So nag-ipon sila pero daghat ka nga uh, mga wala na kauyon anak, mga kaisunan. but mao may after his death moved in with his brother Agrippa II in an, incestuous relationship Late in his career, Herod Agrippa II saw that tension were rising between Rome and the Jews. And he tried unsuccessfully to prevent war. Ultimately, he needs to choose between the two. Dili siya pwede nga kanabitawng musakay siya both sides sa Roman ug sa Jewish. So, he sides with Rome and he was expelled by his jewish subject Dilit na siya moy na kwan na nawagtang na siya sa jewish activity niya mga eXon. so dito na siya sa rome og gitus siya di he lived out the rest of his life in rome unya wa na dayo na sumpay ang ilang kaliwat mga eXon. he was the last of herod's line to be a king katapusan So makita nato unsang klase nga pamilya kini si Herod. Amen. Unsang klase ng uh, baruganan o prinsipyo ang nagdagan sa ilahang kaliwatan. All right? So, duha kabutang atong i-learn sa pangitabu sa kinabuhi ni Herod Agrippa II according to what the Bible says. Una mga kaisunan, when he learned about Paul. So, naidihay learning about Paul. So sa dihang ni Adto siya, sa panahon ni Festus, ato na ning naisgutan kabahin ni Festus mga kaigzonan, og atong nakita that Agrippa when he heard about Paul, nakadesire siya nga iya pakikitaan si Apostle Paul. Kay nakabinbin nga kaso sa sugod pa nga to kang Felix, napasak kang Festus, unya wapagyapon na sulbad, naglabad ang uni Festus, it so happen, gibisita siya ni King uh, Herod Agrippa II, then, nangayos siya pakitambag mga kaisunan, so mauni, ningon si Agrippa, I want to see Paul. So in Acts 25, 13 to 15, 13 to 15, the Bible says, And after certain days, King Agrippa, and Bernice came unto Caesarea to salute Festus. And when they had been there many days, Festus declared Paul's cause unto the king, saying, There is a certain man left in bonds by Felix, about whom when I was at Jerusalem, the chief priest and the elders of the Jews informed me deciding to have judgment against him. So, iyang istoryahan, bahin kang uh, Apostle Paul, mga kaigsunan, that Festus cannot make a decision kay hasta siya personally, kay baw mga kaigsunan, nga walay enough reason, walay enough nga sala nga pwede niyang silutan si Apostle Paul o pagkapriso or pagkapatay. So siya, nangita pa siya og lain pagyod mga igsoon nga wisdom so iyang giduol si King Agrippa so King Agrippa learn about Paul so nakahibaw siya naka, nakadungog siya kabahin ni Paul so ang ikaduha mga igsoonan listening to Paul kay mo may tinguha nga mamit niya si Paul para madunggan niya ang side ni Paul so Nahitabok yun mga igsoon. Sugda so, na, na sa Acts 25, 22 to 23. The Bible says, Then Agrippa said unto Festus, I would also hear the man myself. Tomorrow, said he, thou shalt hear him. So, pagka buntag, on the morrow, when Agrippa was come, and Bernice, kung yung no, with great pomp, ibang siya pomp, mura siya, Mura og kanang uh, pagpakita unsa ka magnificent si King Agrippa. So mura og kanang ka nang abiba, pag-abiba sa mga tao, pagpailakong pagpaila kung unsa kang gilingig si King Agrippa. Mayung gani, kay eh, wala niya gi-claim gi ang glory mga igsoon. Wala siya nasikhi sa, sa angel. No? Okay. Wala rin niya. Ang iya si Paul. Akong istoryahon si Paul. So ato ipadayon mga igsoon on the morrow when ni Agrippa was come and Bernice with a uh, great pomp and was entered into the place of hearing with the chief captains and principal men of the city at Festus commandment Paul was brought forth. So gi, gi pa. gawas na si Apostle Paul para pagkikitaan mga kaigsoonan ni King Agrippa. So dire dapita mga egson, na lahi siya sa iyang amahan. Kaya kamahan sa niyang pag-abiba sa mga tao nga, it is the voice of God, not of man. Mga egzon, yun siya nga, mura bag iyang giuyunan ng mga tao ba? O, oh, ginuho ko. Ah, mo ba? Gisik gi gi ko ba? O basta smooth, mga egzon? No? Kidagahan man ng smooth. Pwede sikon, pwede sukmag, pwede hapak. Oh. Basta gi smooth siya sa angel o giud siya mga igsoon hantod sa iyang kamatayon but Agripa the second murag wa niya gipansin according to the bible na ay great pump pero mga igsoon murag nilabay ang storya no at least wasya siya naliwat siya nga mahan dia pita ba nga murag mulapad ang atay mga kaigsoon ano gipandong sa u oh. Diba? Mas nidako pang atay kasi ang utok. Wala, lahi siya. Mura siya og na siya kintahay focus. Ang iyang tuyo si Paul, wagi siya nagpa, mag, nagpa, nagpalipat sa mga tao, mga egsoon, o unsa ang ilahang pag-abiba kang Agripa. So, nakikita si King uh, Herod Agripa second kang Apostol Paul. Let's go to chapter 26, verse number 1 and 2. Then Agripa said unto Paul, Thou art permitted to speak for thyself. Nindot kayong entrada si Apostle Paul mga kaigsunan. Then Paul stretched forth his hand and answered for himself. Tanawa ko siya gisulti. I think myself happy, King Agrippa, because I shall answer for myself this day before thee, touching all the things whereof I am accused of the Jews. Ang nakarindot aning Apostle Paul, trained by Gamaliel, mga kaisonan, maayo kay siya mohan ay og history. So, taas magkini iyang pag-istorya si Angko Galingon, mahugne si Apostol Paul ni ato may isgutan, ato lang i-jump, mga kaisonan. So, Agripa, listen to Apostol Paul without any kana disturbance. Naminaw gud siya, way baraw, mga kaisonan, kapaminaw gud siya maudin na itabok kang Paul. So, ato ilokso mga kaigsunan sa verse number 27 to 32. 27 to 32. The Bible says, King Agrippa, believest thou the prophets? I know that thou believest. Then Agrippa said unto Paul, Almost thou persuadest me to be a Christian. Almost. Kuha nga nga si Mr. Almost, mga kaigsunan. Amen? O sa kayo nakababag ba? Tingali, tungod sa iyahang igsuon, maoy iyahang asawa-asawa, aning panahon na? So, daghang kayo babag, ingon na man na kasaganan ang tao, ganon di udawat sa ginoo because nakibaw siya sa iyang kinabuhi. Nakibaw siya nga kanang makonsensya nga dawaton ng gino, pero naasya sa kinabuhi nga sayop. Kada sayop sa iyang kinabuhi, mga kaigsunan. Amen? Nakauban niya ang iyang igsoon isip, isip asawa nga gikan sa iyang tiyo. Sa una na o eh. So, dakong tendency, tungod anang kinabuhi ang mga igsoon, almost lang, almost. Nindot unta na, pero I think I am not ready for that. Amen? So, wapatakaybaw, unsa pailain nga mga reason, or maybe na ay akana ang laglatay nga batasan sa mga Herod ngadto kang Agripa mga igsoon resisting the truth about Jesus Christ usasad na kaliwat no kay moy aniya nga kana si Jesus dili tinuod kana si Jesus dili na dili na siya uh, misaya dili na si tinuod nga son of god dili na siya tinuod nga savior Di ba sila believer anak? So, the kusag tendency nga kuan lang ka nang nituo ko nimo, pero almost. Almost. Ball, almost. Okay, Mr. Almost. Again, ang iyang tinguha, mga kaigsunan, that he might he might help Apostle Paul in his situation. In verse number 29, And Paul said, I would to God that not only thou, but also all that hear me this day were both almost and altogether such as I am except these bonds. So, yan na lang i-expect mga egzon nga, oh, almost ka, almost po ni sila. No? Follow the king. <laughs> almost po. Ang ganahan ako ni Apostle Paul, prangka ba? Mga egzon, kaning pagka-prangka, kung kabaw na gita mo gamit ani, dili siya harmful paminawon. No? Kani bang straight to the point ka sulti but not, not, not siya dili harsh. Pwede kayo. No? Kaya pwede masag mahimong agrabi, ah, prangkahasan ni mo, sakit kay ka pwede sana. Kaya na mga tao nga prang manulti, yun niya, priting haita. No? Murag niya ang ispadang duhay suwab. Sakit kay ba? dot sa kasing-kasing ang kasakit. No, niya doon kay mawa ang kahapdos. Kay perting hapdos sa agyot manulti na yung mga tao yung But Paul, he was not like that. So, iyang kiingnan siya Apostle, si, si, si King Agripa, I would to God that not only thou, but also that hear me this day, we're both almost and altogether such as I am, except these bonds. And when he had thus spoken, The king rose up, and the governor and Bernice, and they sat, uh, and they that sat with them. So, uh, nag-meeting sila, nag sa sila, mga kaigsunan, sa may ilang pwedeng mabuhat kang Apostle Paul. And when they were gone aside, they talked between themselves, saying, This man doeth nothing worthy of death or of bonds. Sulbad so na untang problema ni Apostle Paul, ano pero lagi, ang iyahang capacity to help is just right there in the almost. Almost. Pero I believe, mga Iksyon, kung naapagyo determination si King Agrippa, aning panahon na, pwede ko niya marilis kay G gisabot pa baya. Wala pa baya. Giyot, ingon nga, na-schedule na nga kuan. G gisabot pa lang na to kang Caesar instead adto sa Jerusalem. Kay tanaw ni Apostle Paul, wa jud sa Jerusalem. Tuago didto ang nagpaabot nga patyon siya. Mao nga option mga igsoon adto kun ni kuan Caesar ayaw sa Jerusalem. So na-approve man kang Festus, grabe sila mo honor og kuno. Kanang pag-approve ba? O sige, kanang imong gusto, approve. So na-approve naman So si King Agripa, sa dihan nakadungog siya mga kaigsunan, wa nay libog-libog pa, wa nay wa nay kanang daghan pang istorya, why sa ni? So pwede na to niya unta tabangan. Pero lagi na amay na pa si unagod nga agreement nga adto husayon kang Cesar mga kaigsunan, so mao ni ang Desisyon ni King Agripa, verse number 32. Then said Agrippa unto Festus, This man might have been set at liberty if he had not appealed unto Caesar. Almost. Almost. Hapit siya nakatabang. Mo di ay hapit po siya naluwas. Kay kung naluwas pa ni siya, nakatabang ganyan siya. <laughs> Pero kay hapit naman, hapit ko nito o Mopol. Di, hapit na siya katabang. No? More ka kinabuhi ni King Agripan. After that, mga kaigsunan, uh, wala na. No? Dili na nato siya makitaan sa Bible o uh, according to the history, mga igsoon, Uh, naadto na siya sa Rome kay nahadlok siya sa gubot sa Rome between Rome and the Jewish people and uh, para malikayan mga kaisunan he needs to choose kung asa siya mo side and he, he had chosen Rome and that is why nibalin siya sa Rome ug didto na siya natapos sa iya kinabuhi ug wala nagisgutan na unsa siya pagkamatay mga kaigsoonan but he was the last Lain sa mga Herod. Wala na hari pa nga Herod mga Ikson. No, pero sa tanang Herod mga Ikson, si Agripa arang-arang kay the second na the second, dili si the first. Kay si Agripa the uh, Herod Agripa the first gipungutan in tawgliog si James. Unya giplanuhag patay si Peter. Napunggutag liog si James. Grabe, maldito kayo. Napasya ay mga egzoon. Kanang hangover sa pagkahirod ba? So, daghan na sila gipamatay ang mga herod nga mga apostles. So, grabe kay sila. Murag sa bukog ang ilang kalagot mga egzoon ni Kristo ug sa mga katauhan ni Kristo kaning mga herod, mga kaegzoonan. And Agrippa the second was the last in line. So, Unsa may atong ma-learn ani mga kaigsoonan? Ang almost persuaded. Dapat ayaw hunong diha sa almost. 'Di ba? Ayaw hunong pagnai almost. You need to pursue. Especially mga kaigsoonan kining atong atong pagka sa Ginoo. Kaya na tag-unsay padulngan? Kaya na tag-unsay angay buhaton? kay ba na tag-unsay mahimong resulta kung mutuman ta? Kaya na tag-unsay panalangin giprepare sa ginoo? Ganong purus man sa ta, almost na kong mga pastor. Ganong nag-agree pa, agree pa man mo. Pastor, I am almost persuaded anang aga. Noon sa mo, eh. ka may agree pa sa akong kinabuhi? Unsa o man inato para makonvince gud mo ba mahimo mong agree po. Para mo agas na gud nagpulong sa Ginoo sa imo kasing, kasing ba? Na? Ayo na mo anang almost ngano man. You have been hearing the messages of God over and over again, mga egson, and and you can see that God is so persistent and consistent. Wala siya naghatag na ito, isoon o ganang multiple choices. Kuwan kayo ang ginoo ka kanang tutok kayo mga kaigsunan sa angay na itong buhaton isip simbahan. Wala ta diri, rin nag kanabitong select and collect nga klase nga ministry. Ah, kanya itong Tingali, kani, Oh, sige, kanina lang. Ah, ingunan, ayon, Lisod, kato na lang. Wala, oy ang atong ministry ison nagpabilin mangrescue ta diha na to ipaagi ang gospel children are waiting for us who will be the first akila in this church kinsa kaha ang unang mahimong akila aning simbahan na the faithful capable able akila the eagle in the church ng capable na ikwarta. able you are free and you have you have all the resources that you can use yeah huh? your house could be a church. Amen. Anha diha ang ang imuha ko kay luna diha mga kaigsoonan nga pwede ni mo nga mahimuan o tigumanan. So in other words, ang imong luna, dili mo ubos mga kaigsoonan og 500 square meter. Di na kay portion diha nga imong mahimong tigumanan. Bisag 100 square meter nga all purpose mga nga murag vacant ba no nimo o nimo na kay altar diha nya pagkauman. pwede nimo sa ka ba ana mo magparty party mo mag, party. Mo mag island mo May ba kay home church man dili pwede gamit ang sumba para sa mga disciple nimo sumba noon Oh, magsugbas kilid, mga diha. pwede. Okay. Di man siya, di man siya kuan kanang gathering place gyud sa kuan. Di ba no? Hantod nga moabot ang panahon mga kaigsoonan nga ang atong simbahan kung unsa nang auditorium, auditorium gyud siya. You can never do anything else in the auditorium. Mao na siya dapat unta. Para inigsuot ni mo sa auditorium, mga igsoon, ma-feel good mo lahi yun ng lugar. Amen. Amen. Diba? multi-purpose naman ang kasigarang simbahan karon, Ang simbahan, pwede na siya himuong kaunan, ka kananan, pwede na himuong. sa kung saan alam ba? Dapat dili. Dapat ang auditorium, auditorium. Dapat ang stage, kuwan yun siya, preserve. No, Because we are going to hear God in that place. Muna atong mga Now, if God ah, cannot produce an Aquila in this church because no one is willing, So pag saka? Lisod man kong akilang. <laughs> Dapat naghanta. Amen. Na to. So we are just the same. Kay bawang mong diin magigikan, kay bawang mong usay kinabuhin namo before. Pero ni sunod ng gitmi mga kaigsunan, kung asa magipaagi si sa Ginoo, kalang tanan nga i-provide sa si Ginoo namo. I don't have any idea about that. My wife is not a businesswoman. Amen. Di ba? Ako, di lang yung kumahadlok mo, try. Mula na yung atong kuhan, atong difference ni ngali. Di ko, di ko mahadlok mo, jump. Because, na-build akong faith, mga egzon, when I was still uh, a, young people back then. Mula ka nga, uh, samtang wa pa mo na minyo, na nag-ayo inyong, inyong faith. Di ba? Para ikabot na sa kami niyo awa na. Ligo na kaayo. Pagkanindot. tanawa, ang atong, mga, mga men, kung banggaon mo o problema mga kaigsunan, mga lupog pa man mo. Di ba no? Banggaon kang problema ba? Niya, kag kang panginanglan sa simbahan. Na kay personal problem, bangga ka dito sa inyo ha. Niya, na apoy mga activities sa church, mga iksoon, gagikinaklan ng imong presensya o resources, what will you do? May na-imagine na ninyo? Di ba? Na hospital sa imuhang pamilya, so kinahanan ang imong resources, nakatuon dito, kaya kay ba na naka, kaning, kaning kuan magod, kaning kanin, kanin, kanin linear ang imong income, linear ba? Kanang job, linear mana? Kung sa'y gijutihan, maura'y makita, linear. Linear. Sa ospital na tumakita makita, patay na isoon, linya, linya. Patay na. No? Dili siya pwede, musaka ba? Musaka, anak. Muna na buhi. Komisyon man na. Komisyon, dako. mayroon. Okay lang. Komisyon, dako na O, buhi. Di ba, anak, anak, anak. mo na siya guapong nga pangita. Residual tawag, anak. No? Dili siya, kuwan ba? Linear. So, kung mauna na imuha, karon naan may pagkita bo diha nabaraw unya kay na ka, ang imong kinabuhi na ana naka nga income kada, kada buwan mo na di ba magkabuang ang kapait pagyud kung naa kay attitude nga gabot sa sweldo pista igabot sa sweldo party party. Igabot sa swildo, murag holiday. Pagkaluya ni mo. You are not counting those days nga walay ni Sud. Dili ni mo ibalansi ba? Nga wala kay bao, nga sa dani dawat ka diri og ka nag swildo, wala kay bao nga ang imong gigamit diri, dapat taplanan ni mo dito. Igabot Igabot diri. Pero nakalimot magkawan mo na tapli. Mo na nakadako imo problema. Mo na daghan na kay kag kauban sa kinabuhi si Manny, si Judith. Daga na kay kuyog unya di ba na sila makalipay? Di na makalipay sila makahatag ng problema. Mo na nga if your life is depending on the linear. Do not expect, mga kaigsunan, that you will be free at the end. Or, you will be free along the way. Because you will not. You will not. Ah, nakinumdum ka, kanun saan ay tabo, mga kaigsunan, yan ay nasakit sa inyuhan niya, kato, abirya na to. Dako na ka Unya din na nimo matapakan mga kaiksonan sa imo pagpadayon tungod kay linear lagi. Diba? ba? Magagad kag kinaluoy donation. <laughs> Dikas. atos sa atos sa Facebook. Ayaw mo ana. Parehas ta og Ginoo, parehas ta og pagtuo dapat Parihas ta o Bible nga gikuptan? Parihas tag opportunity. Parihas tag oras. Hinaot pa, mapariha ato result. Tungod kay parihas tag desire. Nga usak ka adlaw, Lord, gamita ko nga mahimong akila sa simbahan. Amen? Kung na to, lipay kay si Paul, makakita ang akila. Pareha man sila craft. Negosyante man sila doa. O niya, kung makita niyo mga kaigsuunan, makakuyog si Aquila sa missionary journey ni Apostle Paul. At the same time, na siya house church. Makikita mo, ang good news, di na kasi Aquila ra. Sa Bible, pag na'y Aquila, na ay Priscilla. Aquila and Priscilla. Oh, di ara Pag ikaw ba maglakaw-lakaw, pangitaan ka sa imong asawa, asa magsikuan. si Kuan? Nga naanad sila nga kuyog mo. Dili, ma-imagine sa mga tao, mga kaigsunan, nga ikaw usa, Kay baw sila nga pag naa ka, naagyod ang imong asawa. No, oh. Kaya nabitong mangumprami, na ko'y ka kaila, Asa man si Yunis? Tuwa na dito. Naigipili. Mangita. Oh. Kaysa, lah, kuyog lagi mo doon. <laughs> Matingan lah ang mga tao nga nung mo. Pero usamay, usamay nindot, magkuyog o di? Are you persuaded? Are you persuaded? Mo problema ron. Mo problema kay atong nakadunggan ron sa message na to, almost persuaded niya mag almost almost pud mo. Mauna na nga pag-abot sa panahon na papiliyon na ka kalibutan o pagpangalagad. Ang imo piliyon pagpangalagad dili na ato nakas kalibutan. Ang room na pud imo piliyon Di ba? Di na ang Jewish kwan. People. O, oh, nani. Maabot ng panahon, pili ka, simbahan o trabaho. Trabaho na ko eh. Simbahan, pangayuan ta, sa trabaho, tagaan ta, na. You are totally blinded by the devil. Imo nang gisalikway, ang open arms ni Christ mga igsoon to help you, to guide you, to strengthen you. Imo nagisalikway ang iyang pulong. I hope that it will not happen to you. Amen. Do not be almost persuaded. Be persuaded by the word of God. Be persuaded by the Holy Spirit within you. Be persuaded with your pastor. No, when when your pastor is challenging you, be persuaded ayaw, ayaw guna na mga egsoon nga na ay mga personal nga mga thing ingon ana wala no ang tinguha regyon sa inyong pastor sa inyo ha nga makakita mo sa potential nimo sa buluhaton og sa og sa unsa kadako ang panalangin i prepare sa si Ginoo para nimo Moro gina ako tinguha gyud Wala ko malipay ko nga Kana makakita mo mga igsoon kung giunsa mi pagguide sa Ginoo and you're going to do that also so that you will be free for the Lord's work. Na yeah, it yeah. kwinta kwinta ha go na ninyo kana inyo gikabisihan sa kinabuhi ba. Total na unsa may unsa may kuan ana unsa may outcome ana. How could that help you to become free for the Lord? Then kun dinhi mo makita mga kaigsoonan nga Five years from now, malibre na ko. Ayaw na, uy. Dugan ka ng five years gani. Yeah. Di ba yun ang huwata? Sa imong trabaho, kwintaha, o kanun sa amang ko may free for, for the Lord's work, kanang baka establish na kong disciple baka nang ako na magbuot sa akong time. Sige, kwintaha, mga egzoon. Five years lang. O, oh, five years. Tanawag, mahimo na bakang free after five years? Di na na, kay di na mao. Sa musugot mong sa dili, inigkamatay na to mga egson, that's it. Di na pwede mo hangyo sa ginoo. Lord, pwede extend. Wala na, because when it's time to meet God, that's it. Kung kano sama na, wata kay baw. Mauna, gingon si Ginoo, mga egson, occupy till I come. Are you? persuaded. Occupy till I come. So, ang question niya, how did you occupy? Sa imuhang kanang kuan sa imuhang pagbuhat. Giyon sa manimo pag-occupy according to what God commanded you in the Bible. How did you do it? Hindi ba? Mubalik dahin ta mga kaigsoonan nga mga man sad ko. Kung lagi mo may problema na mga kaigsoon. Pero naamang ko'y right way. Naamang ko'y kanang sakto nga pagpangalagad. Naapoy nangalagad, lagi ka, pero ba na. Amen. Hmm. usa ka-restaurant sa Japan, mga kaigsoon before the customer will come, pila ka oras na sila dito sa kitchen preparing. Preparing for the customer. Dagan ka sila og mga mga recipe na sila ramen, na sila ay, di ko dom sa mga karagi. Japanese kwan ba? Lamira ba tan tanawon? So, mga usa ka oras nga video mga igsoon, almost one hour. Ang preparation dugay kayo. Ang paghimo og brot, ang pagprepare sa mga sahog, ang pagprepare sa kuan ah, pag abot lagi sa mga customer ga sunod mga igsoon ang order. Pagkadali ah. Dali kayo, di pareha diri ba maghuwata. 15 minutes pinaka dali. Pero dito, uy, di ka about five minutes. Nga man, prepare na tanan. Ang ina lang is, kabaw nag, unsay, unsay butang dito, niya ikaw o oh, init ka ayaw giserve. Kay maupapay, pa pag, -kuhan, pagluto, yun final. Dali na kayo ang pagluto, dali pag na ang pagserve. Pero asa nagdugay? Preparation. Usahay kita mga Kristuhanon, gibalin na to. Dugay kaya itong pagpangalagad, why preparation? Monang, sa dugay ninyong pagpangalagad, why guy Wag kayo sakto? Why, why, why sakto? Monang, ang maminaw ninyo, di na ganahan mo balik. Pero ngano ka itong restoran na mga kigsunan? Di di Ang mga tao, la sud, sud, sud. Mamalik man sila. Kaya naka sila, sagi-serve. Ngano man? preparado. Preparado mga igsoon. So, tanaw sa demo dito sa kitchen. Na may mga kitchen mga igsoon magbangga no. Bangga Mag gubot kay ba? Waju gubot. Sa kadaghang customer, duha ra gid silang nagluto. Tulo sila usa tig serve. tulura duha sa kitchen nay uban ka nating tig ako takot ana pero sa akana nang trabaho ra gyud sa kitchen makit nakita ra ko sa video duha ra gyud pero mga kaigsoonan ang customer di maghuwat inigsulti dito man na na order dili isuwat gani Diri, ang, ang lista, ala, dugo na ang dito inil order al ah, sultera pagkoma sulte okay dehok dyan tapos ang reason kanoong quick ang serving because of the long preparation apostle paul he said I am ready to preach the gospel of the Lord. Amen. Even in Rome, ngano man, he was prepared. Amen. He was prepared. Mo na dali ra kayo mga kaigsoonan nato ang pagpangalagad. Kung ready ta. Kung preparado ta. So sa amo ni mo pagka preparan. mag na kas customer ba. Igabos customer. Pak! tapos. Ganun man, nag-ready na ka. Kaysa pag uman, o sa man, uy, kinanglapata, ato pa ni, mitingan pa, sabutan pa. Nga matay ng mga tao, mga iso, hindi ginamatabangan. Di ba? Labi na magkadako ang sibahan niya, dili organized. Na ay gusto buhaton, mitingan pa sa board, mitingan pa, board, board mo diha. Dugay kay masulbad. Murag kurte. Bumutan na nila tanaw ng kanaka Rafi Tulpo, mga kaigsunan kay sa 30 minutos na masulbat problema. Sa 20 minutos na masulbat problema. Sa 15 minutos na masulbat problema. problema. Hindi lang magtuyok-tuyok ba? Nga man, ready siya. Kabantay ka sa iyahang pag ating magproblema. Bayon DSW, tawagan, tawagan, agad, tawagan. Oh, dole, tawagan. Ready na ang yan tigkol. Sa simbahan, ready ba? O mangita pa ta. Kinsa may kuan? Kinsa may... O kinsa may na-assign sa closing prayer? Kinsa may na-assign? Ready ba? Di ba almost persuaded na gyapon? na nga dili ta kapangalagad o sakto kay kuwang ta sa preparasyon. O ang pagpreparar sa atong kinabuhi, mga kaisunan, balik gihapon di diri sa atong personal devotion. Balik gihapon di diri. Make yourself ready. And not only having a message to share, but a life to serve. kay at tumanggi pa share ang mga men. It should be a life Amen. to serve. Kaya mo na yung reason nga nung natay personal Amen. devotion. Para mahimok kang ready. O sa kaadlaw, mahimok kang ready mga kaigsunan. Nga kung makalit ang pangitabo nga aguy wala si pastor duha kabuan. Di wapun mo, duha kabuan po nung way simba dere. <laughs> ha? Pilaraman na kadumingo ang duha kabuan walo ka Domingo. O pila mo ka bookmen. Di mag-casting lots dahin mo. O kinsa man ang first Sunday, kinsa ang second Sunday, kinsa ang third Sunday. Kay daghan ang ready. No? Kesa bunugo na itong usaka tao, mga kaigsunan, hantun nga mga ospital. Tempa, nakasabot mo. Lisod kayo. Churches, mga kaigsunan, not that ready when their pastor is out. Kaya mo po si Bohaton? Mostly ha, sa mga kasimbahan. Wala po kita si mga kaigsunan, nga dilit ni Buhaton. Mag-hire o preacher. Nakaline up na ang mga preacher from other churches. Unsa may, unsa may, tema anak. ana Walay ready. Wala well, I'm ready. We don't need to invite others to challenge you. It should be you to challenge ourselves. Diba? Unang challenge ba mo sa mga devotional? Devotional pa lang na. How much more preaching? Preaching mo na ay yung i-preach para ma-distinguish ba? Para inigwali, wali yung ka. Di ba? Mo na, do not be almost persuaded. Be persuaded, mga kaigsunan. Prepare yourself. There is a greater uh, kanang job to do in the future. It cannot be greater if you are not going to do your part today. No? sa kuan sa resources resources nato mga igsoon if you cannot find that passion in your heart na ang imong intention nga ma nimo ang tao nga imong presentahan kung ang imong intention is to earn di gud ka mahimong magmalampuson sa bisan asa nga lugar sa kinabuhi in life you need to find your passion in what you do kung nag sa anak ni Lara Sabal, dato kayo ng pamilya ha? No? Pero yung ang anak, wag yung palitig bay. Sila mismo nagpalit og para sa ilang kogalingon. Wala, gipalangoy sila kwarta sa ilang ginikanan. Gipapangita sila. Nagsugod sila o gasyenda kanang ng mga kuan ba? Sugar, yung nanak ilang negosyo sa iyang lolo. Hantod nga usa ka igsuon nila nga bright man, Ginkarin sa iyang papa nga magdoktor para naay atiman sa ilaha. Unsa may netabo. Na Wala nanrabaho, naghimog ospital. Ibano? Mo na kung giingon ninyo. Kung teacher ka, paghimog iskwilahan ayo pagpakamatay diha sa manudlo ra di ba kung kung ikaw na aka sa usan nang inyo hadro kung manrabaho adto sa mga TV station radio station ana magtukot kag imo Lisod man na, dili man na sa yun, pero it can be done. It depends on you diba pero kung wala kay panlantaw nga ingon anak, mga kaigsunan you will not prepare yourself today nganong giunsa man mo na ko nganong gibanso man mo na ko because i am preparing you for a bigger kanang work later on Muna, bitan aw ninyo na ko plakang guba it doesn't matter mga kaigsunan because repetition is very important for especially for those who are almost persuaded repetition. Balik-balik kon -balik, juga. Pwede ka mo negative, pwede ka mo kuan bahala ka basta ako sigurado ko sa akong gi-guide -gi sa inyo ha. Ni ba? Kay kung pala na ni sa aton kaugalingon. Why strive? Malipay naman ta ana mga eksyon nga maka makakaunta na tem higdaan. That's fine. Pero nganong giluwas man ta? nganong gipili man ta nganong giordain man ta unya wara gi gibuhat after ta gi mo di ba let's wake up let's be persuaded god wanted to to use us in a mighty way let it be done Let's focus. Amen. Can we do that? Can we do that? Amen. Aim high. Amen. Aim for the best because this is for the Lord. Amen. Para sa Ginoo ngay mga exion. I hope nga maato na ni matarog atong kinabuhi mga exion. No? Enough na na, enough na mga exion kanang. Way klarong uh, pagpangalagad ba? Klaruhon na ni to. Start with preparing yourself. Make yourself available, ready, for the service of the Lord. Every bow, every I close heavenly Father, thank you Lord for this evening. Thank you for allowing us, O God, to hear your instruction. Salamat kinabuhi ni Herod Agrippa the second nga gipakita ni Mo Lord nga bisan tuod siya usa ka hari, apar ang panabut niya para sa imong kaluwasan wagt niya. na tibuok ang iyang pagtuo, Lord. Kaya nagpabilin siya ni Sangit Rasya sa Almost Persuaded. And please, Lord, help your people in this church, your children, your servant. Nga sa pagpagalaga, dili mi mga Almost Persuaded. Tabangin Lord, nga among inumduman nga we are anointed. We are chosen and anointed for a very wonderful and promising responsibility bringing people to your kingdom instead of going to hell it is a very noble job o god rescuing people for your glory and lord i pray that you will help us lord na now anihiman magsungod ang doubt sa among kasing -tasing, Lord and so ang reason ah, ang resulta mahimo sa sanming almost persuaded to serve so please help your people to be determined help your people to make that great decision in their life O God na ilang ihatag ang ilang kinabuhi diya kanimo Lord and they will never take it back tuguti Lord nga ilang ibutang ang ilang kinabuhi diya sa imo, mga kamot salamat kay Lord sa mga opportunities nga imong gihatag kanamo namu, na Lord, sa among May you continue to bless, O God, sa among resources. Continue to use it so that we can know more people and they will become a prospect for a salvation message. Thank you, Lord, for all the provisions and thank you for your people who have seen that vision, O God. I pray that you will continue to bless them, help them to be positive always. And help them to labor uh, for that purpose of God. Gana ay mga luwas sa among pang Salamat kay Lord sa altar ko. Please let your people come and bless them, O God, as they kneel down before you. I commit them to you, Lord, tonight. This is for your glory, in Jesus' name.